Laing kontrobersyal kaayo nga negosyante, nikalit og burot sa administrasyong Duterte. 24/7 sabang aircon sa iyang gallery. Puno sa paintings nga tag milyon ka pesos, ang labing barato o labing apiki. Mag-wine-wine siya sa iyang mga higala, pagtuki sa mga detalye. Yun sa niya pagkulikta o pagsubay sa history. Mga bisita kasagaran, magbaon na ang mga tseke aron ibayad sa paintings nga kanila makapadani. Doon sa ibabayang negosyante din sa tua, doon ay buwag nga refrigerators para sa bags niya. Hadlok tingaling muko ang bags kung mainita na, maong doon ay espesyal nga refrigerators para gyud nila. Tanawa ragod ang dakong kang-a sa kalibutan, kasagaran nato kutob